Kini ang Atraka Balita 943. Ang pagtaas sa kasos COVID-19 sa probinsya sa Negros Oriental sumala sa datos sa Provincial IETF na kining ipanguluhan ni Dr. Lilan Bustamante Istasyon. Sa Oktubre 7 ning tuiga nakatala na kini og 1,971 sa aktibong kaso sa COVID-19 o anaa sa 2% ang pagtaas sa kaso. Pagka Oktubre 8 mitaas na kini og 3.3%. Sa Oktubre 14 mitaas na kini ngadto sa 17.8% o ang pagka-Oktubre aning tuiga baguhay lang anaa sa 9% ang pagtaas sa kaso sa COVID-19 o adunay 2,145 ang natala sa aktibong kaso sa COVID-19 sa lalawigan sa Negros Oriental. Si First District Board Member Balin Titingap Miklaro nga sa 365 ang namatay sa kaso COVID-19. Ang lungsod sa Pindoy ang ubay-ubay namatay sa kaso COVID-19 o kini alarma. Kaayo kini sumala pas bukal. Dugang pa niya board member Yap nga nakuha niya ang maong kasayuran sa ilahang municipal officer nga si Dr. Tusi. Lambigit nga sunod-sunod nga namatay nga may kalambigitan ang virus mo ang COVID-19. Ania ang iyang pamahayag. Ay, sabihin ito tulong related to COVID. Si Dr. Tusi J. Gasoliana ko na. It was very alarming and I think every week na ipatay. Namot na sa Nalungan, namot na sa Kabkaban, di Fardes Barangay. Ang ako lang pangutana, sa may intervention sa local government unit, were you able to contain the area na dili na mudaghan? Kaya magsira ta o matana to o tracking ta o isa na contact, di mo na perfect. So, mas pwede po siya. So, maramit na itong naay karang yung regular lockdown. Kung mahimo. But the LG want to spend money for that. Problema, kung mo sila ipahatag suporta. So, may tamuan na ron, na yung negative. Ibig ang tao mo, volunteer unta, magpaswab, ang hadlock na. Ang hadlock na magpaswab tayo, i-detain sila o 14 days, nga wala may food support. Kini ang Atraka Balita 943. Si board member Balin Titingap sa unang disito lalawigan sa Negros Oriental ang hinabi kini personal sa Atraka Balita 943 News Team kagapong adlaw. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod o baruganan tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tumong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinagapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM. Atraka Balita 943.